Andam ba ka nga magpaabot? Bisan wala ka kabalo nga naa pa ba kay gipaabot? Dili ba nimo siya buhian? Hi mga listeners o followers sa Yesenia na Freedom Board. Welcome back again sa Osaka Confession nga atong basahon karon. My name is Bay Gamay ug ang title sa atong confession nga basahon karon Ayaw Buhi. Hi ko sa mga naminaw ug nagbasa ani nga kasagaran kay dili tagayusi. Sige lang kay di man pud ko tagayusi. Judge me all you want. I will be secretly reading your comments ani nga post pero wa na moy mabuhat and I'm not asking for any of your opinions so you can keep it for yourself. Kung mahimo butang yung lamas, panakot, lutua o kana. I know what I've done and I take full responsibility of it. Dili ko bugo. Di lang ko magamit sa kung nahuna o sahay. Anyways, sugdan ta ang orasyon. Itago lang ko sa pangalan nga Tamansa. I come from a Chinese heredity. I love scary things. I look like Kendall Jenner nga naligsan og lima ka series na bus nga nahulog sa pangpang unya gi-adapt sa mga saag nga ero. Og karon, I will share my most heartbreaking love story back in college. When I studied dentistry at a known school sa usa ka known nga syudad diri sa tong country. Pa-thrill-thrill, pero bitaw, sa Cebu ko nag-eskwela. I studied dentistry because it is my passion to extract people's teeth out of their gums. I just love it when their blood gushes out from where the tooth was pulled out from. And cavities? That's art to me. Weird, right? Bitaw, pinakauna pa lang nako ang atunob sa Cebu, gisugat na kog kamalas-malas. As in on my way to school, gasakay kog taxi. Yes, taxi kay akong klase kay 8 AM, nya 8 AM na pud ko nakamata. Nya wa ko ga-expect nga nidalaw di ay akong monthly visitor nga kulirang dako. Wa man lang nagpahibawo pinaagi sa Puriagaba ang dysmenorrhea. So perte na akong ngisi-ngisi, chika-chika sa driver. Nya may gani kay wala ako ninaog sa may main entrance school jud namo. Kay pag naog na ako, nisyagit si kuya driver. Ug haladay! Nalapsan man kaday. Pinakatol sa ulo o paglingi sa kong gilingkuran nga nagkadugo-dugo. Day, balik sa dari day. Trapuhi imong dugo. And I'm like, hiliki si uncle. Wala nalandyod ni ingon o nayabo akong coke. Bitaw, wala rin naka-witness atong alain. Except ang mga atoms, germs, o guban pang naglutaw-lutaw nga microorganisms. Pinahikap ako sa kong sampot, niya pinasimhot, kay basin di ay nakaihi rako. Sige kakog katawa. Nya mga besh, kay color red manjud ang naasa kong kamot, ingon ana jud ko dugon guys. First day pa lang murag usa ka baril ang mag-awas-awas sa kong taler. Murag fall sa kawasan. Moto, nisakay kog balik og taxi and to think nga sa kulon dapit akong apartment, nya ganahan ka. Paksit ang allowance. So moto, nag-ilis ko besh. Nya late na kay ko, so ni absent na lang ko mga besh. Total, wa pa bitaw na itarong klase, kay nagbakasyon pa pod ang mga maestra. Og hangtod sa niabot ang mga pila ka days, weeks and months, nga nakailan akong jeep. Og nakasayod na ko sa mga libog kaayo nga mga ruta sa jeep. 04C, 13C, 62C, 17B, ayos, easy na kay nako na. Sa moto, mag 01K na ko kay syempre, 7 ang plete or size kay estudyante man. O kung dili makiglalis ang driver or conductor. O sa pinakaduol jud ko sa portaan sa jeep, ana maglingkod mga besh. Kay kapoy pubiya nga mag part-time ta nga taga-tunol sa plite. Nya ganahan jud ko nga magtanaw-tanaw sa gawa sa bintana sa jeep ba kay walang, ganahan lang ko sa view. It feels like I know people's stories when I see them, pero kanang pag-abot na jud dira sa Corbada paingon Park Mall, moderitso na jud dayon kog atubang sa sulod tungod sa abog ng musapaw sa imong BB cream sa naong. At doon na time nakitaan ko sa usa ka lalaki nga itago na to sa pangalan nga Carpio. Naglingkod-lingkod na siya sa gawas guys sa usa ka kahoy kay usa ni siya sa manininda og big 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 tag jisra to big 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 big. Nakit-an pod na ako siya guys kanang nag-eye to eye contact jud me nang bonggang bongga.
Ngano da ito? Nagdogs-dogs lagi akong heart. Labi na tong ni Wave siya sa ihang kamot na ako. Nya gisungog siya sa ihang mga kauban. So I immediately looked away. Kani si Carpio guys, ang itsura ani niya, dili sa manghinaway ha. Yang itsura guys, bakay ka nang bitaw ka nang feeling pagsakay pa lang niya sa jeep kay makatago kag kalit sa imong cellphone ug imong tarongon ug gunit imong bag. Itom kay ni siya abugon og tiil, taason nga lalaki, nay highlights sa buhok, nay earring nga screw, na siya'y tato nga tribal, pero taas siya gilong. Bagag kilay, dako og mata, puti og ngipon, nya nay dimples sa tuo nga aping. Bisan ang bugyan tiil, pero limpyo siya koko. Sa sige na kog sakay og 01K guys, nay time nga nay tulo ka bata nga ni Kapyot, nya ni Kantag Love Story by Taylor Swift. Laisyo kay kanta pagpanaygon mga besh, gablinding-blinding pa ang mga cute, nya ang nasa kong nahuna, sis, mga matay ratang tanan, pagdako, bahala guwa ko'y ka-love story, basta kay healthy ko. Wala pa na uso ang pag-bitter o kanang walay forever nga jokes sa tong panahon na ha. Pero pait pa ko sa palaya nga wagi apil sa bahay kubo nga kanta. Anyways, nahuman na sila og kanta, ilan ang gisulti, ilang famous lines nga, it's better to give than to receive, and tomorrow is another day. Gitagaan na sila gwarta o niya gipahawa sa mga tao. Nihawa ang duha pero nay usa ka bata nga nagdala og ballpen o kanabitang sinaw bitaw sa sigarilyo. Nagtanaw siya nako niya nagsuwat-suwat. So wala rapod ko. Basi normal rana daring lugara. Nihawa araman pod ang bata. Ninaog na pod ko sa jeep. Sulod sa school. Dayon daghay mga gwapo guys. Busog na akong mata. Wa na ko'y labot ana mga gwapa kay gwapa pod ko. Anyways, daghang gwapo pero gwapo pod ang gipangita. Sa clap. Hangtod sa nakamake na pod kog mga friends sa school, napoy mga pipila ka baby boys nga moyab na ko. They send me flowers, mahagad og kaon sa mga laisyo nga lugar, magbutang og chocolates with the flowery messages sa akong seat, nga magsigig visit sa apartment sa kay ilang car. Typically cliche nga pagpanguyab. But I don't like those kind of guys. Even if moingon ang mga tao nga makagaba ang grasya pag di tagdon, pero when I don't like a person, I tell them nga di ko ganahan nila right away. NBSB ko guys. Galit ako sa mga lalaki o ganahan ko nga ang pinakauna na ko nga uyab, deserving jud nga makakuha sa title nga first boyfriend of the month. Bitaw, going back on that same day, nakulay ko sa akong apartment, nag-Facebook, nag-YouTube, nag-Yahoo Mail, o nag-Gmail ko guys. Way uso Twitter o Instagram, kay year 2010 ni nahitabo, so nag-check-check ko og notification, o at the same time nga nagtanaw ko gid Jeepers Creepers for the 100th time. I don't know, just love to watch horror movies, until I saw a notification nga nay nag-add na ko, nga Booze Hamburgs. Facebook name is not real but format is close to this. Ako siyang gi-accept, ni-chat siya na ako og hi, ako siyang gisin. Kung nakapas pa mo sa itsura pag-isin ka sa una, napatoy checkmark. Karon kay wala na. Hangtod sa nagadlaw-adlaw na manggod og hi, hangtod sa niabot ang point nga lami na kayo yan friend ang buing, pero ni undang arman pod noon. Nisakay na pod kog 01K guys, niya nakita na po na ako si Carpio. Pagkakita niya na ako, nidagan siya. Niya nagdagan ang jeep ha? Nigukod yun siya sa jeep. May gani ni Honong Ra kay naay ni Naog. So ni Carpio siya. Og niingon og, hi miss. Carpio di ay, can you be my textmate? May katawa ko kay di na ko ma-explain akong gibati guys. Kay nangayo siya sa akong number. Giluod nga gihilasan nga gikilig ko. Kagwapo sa buing ang murag ko Martin nga wa naligo o gusto kabuwan. Gikatawan ko sa driver o sa mga pasayro guys. Ana sila nga, ay nagbali-balihaday. Naay lalaki na ingon o WTF. Tas naay mga kaparihan na kong school nga nitutok na ko nga nagisi. Then itanaw ko ni Carpio. Nagdungo siya at nauwaw so nauwaw po ko. Nauwaw ko para kay Carpio. So ninaog sa jeep nga pinasok ko. Lugar lang kuya. Ahak man siguro. Gibiran ako sa Carpio sa Dublin sa dalan o gipang pakyuhan ako ang mga pasayro.
Ako din gikuha ang cellphone ni Carpio nga perte kagahay sa keypad. Unya akong tuslukon ang one na lahi nga number ang magawas. Pero ako gihapon gitype akong number. Ingon kog, "Oh, dira, lipay na ka?" Nilabang dayon ko paingon sa eskwelahan kaya as usual, late na pod si Ox. Without looking at the stranger, I just give my number to. Like what the heck did I just do? Pagagabi ato, nainitext si Carpio. Musta na you? Siyempre, ang pinakakumon nga reply, akong gireply kay, "Who you?" Pero nasyak ko kay nagkalalom ang gabi eh, nagkalalom pod among English. Nindot kayo siya grammar guys, like, maka-turn on kayo. As in, usa ko kapilian nga babae. Balag James Reid pa kadiha, kung wa kapasar sa imong grammar, wa pod ka kapasar sa akong standards. Wako nag-expect. Sige na mag-text-text guys. Kanabita akong feeling nga di makumpleto imong adlaw kung dili ka makadawat og text na ang tao. Sige na po mag-chat-chat. Kaya siya di ay itong sige-chat na ko og hi sa Facebook. Ka-remember mo itong bata nga managon sa jeep nga nagsuat-suat? It turned out nga gisugo ito ni Carpio nga tanawan akong ID og isuat akong pangalan para ma-add ko niya sa Facebook. Anyways, kani si Carpio, na-addict ni siya sa 01K nga jeep. Kay magsigi siyag tanaw kada jeep kung naaba ko. Pero kay imyo naman mi guys, sultian na nako siya kung unsa nga jeep ang akong sakyan. I-describe na ko kung unsa ang itsura sa jeep o sa driver. Or kung pila ang pasahero sa wala o sa too para makabalo siya. Kay musakay man dyan na siya, niya mo tapad na ko para tagaan ko niya og tubig. Yay! Kasweet oy! Nga mga tao kay murag luodan magtanaw, pero dili lang nako sila pansinon kay basin maunsa nako sila. Until such time nga nanguyab si Carpio nako. Simple ra kay siya manguyab guys. Iagi ra niyag istorya sa personal unya magrap-rap about sa koa. Kakilig pati akong kaspa. Kakilig pati akong kaspa gikilig besh. Kay pabebe man ko niabot pag 5 months ay ha nako siya sugta. Kay giplanuhan pa nako among mahimong relasyon. I was 17 and he's 19. Kabalo mo ng feeling nga tago ang relasyon? Kanang feeling nga ay di tamuan ha dira kay basi na ay makita na ko. Ayaw pag-post og ingon ana sa Facebook. Ayaw pag-comment sa akong posts. Ayaw ko itag sa imong mga posts. Magbuhat og laing account para natong duha. Pero buotan raman po ni si Carpio guys. Kanabita ang taong naagian na tanang kabuang niya gikapoy na magbinugoy. Unya ubanan po ko niya kung mag-grocery. Maghatag siya na ako mga tambag kung sad ko. Mato siya sa apartment kay lutuan ko. Bahalag di siya pasudlon sa guard. Kung dili ko muna o kay basin daw og magkinaunsa. Guard, rapist og akyat bahay lanig na wong akong uyab. Pero buotan eh. Hangtod sa gikapoy naman jud ko anang tago-tago oy. So I let my parents know nga na anak ko'y uyab. Okay raman sa ila mag-uyab-uyab ko and they agreed. Basta I would give them good grades in return. So mag-post-post na kog pics na mo ni Carpio. Pag manglaag mi, magtag-tag ko niya og mga sweet nga quotes. Na po'y mga time guys nga drama kay niya kong uyab. Moingon na siya galit og unsa na lang kahatong future no? Ingon aner ako, tapos ikaw ingon ana. Babe, sorry kung sa pungko-pungko rati ka malibre. Sorry kung sa Colon, Plaza Independencia, og Fuentera akong ma-afford nga laag nato. Sorry kung tama narata pamutong sa ming lanilya. Sorry kung di ti ka mapalitan o gusto nimo. Kariton ra ang naana ko, sila kay kotse. Sorry kung tubig ra akong malibre nimo everyday. Babe, sorry. Kay pobre ako. Then din ha na dayon magsugod akong pagka-smuglas o abra. Basta magdrama siya hangtod sa saputon ko. Pero maokay raman po noon me. Ngano dayoy? Wala man sa standard of living gibasihan ang gugma diba? Nadiay sa bulsa o pitaka ang heart. Kung nag-uol ka kay wakay na human o rock pa kay trabaho, ngano dayong magnegosyo ta? Mangita tag trabaho doha. Gamito nato tong utok. Hantod sa niabot na mig 2 years ni Carpio guys. Mag-aduay day ko silang balay nga cute, pariya ka cute sa iyang unom kamanghod. Close na mi siyang mama og papa. Pero may magtanaw og movies, pero dili hadlok ha, kaya hadlokan kay ilang family, appeal si Carpio. Mag-uban mi siyang mama, mangita og sinina so kay ukay, og mangumpra og gulay sa carbon. As in, ngano day oy?
Kung kinsa pa tong simple og life, mapay happy. Kato pong mga kortahan o erangan kay pirmi ra na ay kagubot sa pamilya. Unta no nga yung anak pod mi, but dili. My dad was a governor nga daghan kayog kabit. Katol siguro kayo iyahang kuan, as in asa nagkulang si mama pa. Abi ni magwa ako kabalo. My mom is the head of the DPWH. And we have a lot of properties including a mall in Mindanao. Pero despite my problem guys, nagtarong gihapon ko giskwela. Ninikamot gihapon ko mabuhi nga simple og normal. Anyways, nadyo'y usa ka puryagaba nga lalaki nga di jud ko undangan og panguyab. No matter what, kay nagtuo jud siya nga magkadayon mi. Nigawas na mi si school guys, niya sige gihapon siya og pangutana og I'm waiting for your answer, Tam. Buntag, udto, hapon, gabi, mora na iyahang isulti nako while maggunit sa kong kamot until napuno na jud ko. Nag-super saiyan og nisyagit ko gawas sa school nga cut it off ken. Wa na kay pag-asa kay naa na ko'y uyab. Kabalo man ko nga maya ka. Stop acting like you're a straight dude. Then iduol si Carpio nako kay sunduon man ko anak niya usahay kanang mag-sideline siya as conductor. Nangutana si Carpio og, Bay, yun sa ni mo kong uyab. Wa na ka tayong si Ken kay abi siguro niyag nakasuyop si Carpio babe. Niyapat yun siya or unsa. Nihawa me and the people laughed and clap at us. Ngano day mo eh? Karon pa mo kita ni Bea o John Lloyd. After adto, di na magsinamok si Ken. He apologized to him personally pero he just stared at me like he wants to bomb my apartment. He does that every time we see each other sa cafeteria, AVR, hallway, 7-Eleven, or even sa SM. Mura raman dyan may normal ng uyab ni Carpio guys. Pareha raman yung kakalog. Kaon lang may bisan asa. Pero, zero sex me. Magtagay-tagay minduha sa ilang balay with their parents. Magkiss-kiss me pero dili passionate kissing. Wapay uso ang liberated kayo nga relasyon sa una. Kay wapapod may buot duha. Unlike karon nga wapagani giregla o wapagituli, di na dayon mga virgin. Just me yo. Bitaw, he kisses me in the forehead because he respects me. Diba, morag movie? Hilig mo dyan siya magtanaw-tanaw og anime. Dili hentai ha? Siguro mga twice a week. Ambot ato niya. Bitaw, hilig na siya dito sa internet shop. Mo siguro yung nakatunan, ang kakornihan. Bitaw kanina si Carpio, he is a top pupil back in his elementary days. Nakastudy siya high school pero wala siya nakatiwas because he has to work. Niagi na siya sales boy, construction worker, og tigbantay sa internet shop. Hantod na niagig depresyon o gisawayan ang tanang kabuang pero karon mas mo prefer siya pamiligya og tubig bisan mauwaw na siya nako kay mas makaganan siya man siya. But I told him nga it does not matter man, it's not an issue for me. Dinha man nagsugod tanan diba? Kung waka na maligya og tubig, mabot pa kahaka sa kong kinabuhi. Ngano di ay mamaligya ato og tubig doha? Ngano di ay padakuon na to ang business? Are you worried about what people think of us? Wa man aslay life, maong didto sila mangita og life sa mga tao nga naay actual life. Nya sukol pa kasi mong uyab nga frustrated lawyer. Kanay mong ginuhuna ron, gihuna-huna na nako na for 5 months before tikagi sugot. Bitaw guys, naaday ni siya mga arangan nga auntie og uncle. So usually, dito mi maglaglaag sila mga balay kay ganahan daw sila magtanaw sa kong beauty. They like to know how our relationship is going. If you're asking anong dili na lang sila mga yugtabang silang auntie o uncle, wala sila'y ingon-ana ang prinsipyo sa family nila. Nagkanya-kanya silag paningkamot, so do not judge them. Bitaw, too much for that, ilahaman ang life. Niabot na mig 2 years di ay, sulod anang 2 years, daghan na kayog nahitabo og dili mawala among lalis nga ginagmay. Kay syempre, ganahan ako siyag tabangan og eskwela og balik, apilyahang mga isoon, but mas ganahan siya nga maningkamot para sa ilaha. Iyahang kaugalingon og para sa moa. Wapod nawala ang mga suwat or text about sa mga relasyon. Motoy mo uyab, mamaligya ay raog tubig, og uban pa. Pasalamat mo na buutan ako sukad nagkakami ni Carpio my sugar bunch. Kundi kanang inyong liki, mabalhin dyan na sa inyong noong.
2 years na mi pero wa pa na ako siya napilaila sa akong family formally. My family nga kontra sa moang duha. They keep on commenting sa Facebook pag mga taas na life lessons nga ambot kung gituyo ba nila or wala lang siguro sila kabalo nga mabasahan sa uban ang pagkabati sa ilang batasan. Ako mga uncle nga daghag business, pareha kadaghan sila mga kabit, o pati ako mga auntie nga nakaminyo og foreigners nga feeling dato. Perfectionista o matapobre na dayon. Kanang inig reunion isig paghinambugay ba? Kanang di bitaw ka ba magpahibos? Like da, muro man mog nakurat sa inyohang pagadato. Bitaw, sakit naman jud kayo ilahang ipanulti kay Carpio Babe nako. Wala pagana sila kay Lania. Ana sila nga adik daw siya. Na maligyag tubig para ihit-hit. Magsyabu daw. Muro daw siya kawatan og cellphone sa kulon. Muragoy ligo. Murag manglilimos. Og wa daw ko'y future niya. Wa daw siya'y ikabuhi nako. Masayang ra daw ilang pagpadako nako. And worst, burusan ra daw ko niya. Motong akong gideactivate akong Facebook o gigamit akong usa ka Facebook. Kabalo man ko nga para rapod sa kong kayuhan nila mga tambag. Pero to the point kay insultuhon nila si Carpio. Kay guwapa ra daw kay ko para niya. Like, do you guys own my brain and my heart? I know what I am doing. Huwag mo'y salig na ko. Bawal na lang yun di ay ko mahigugma. Parihara tagdugo mga auntie o gangkol. Ang utot, buhok, pagkakaihion, kalibangon, kagutom o paghinga, mapungan. Ang gugma, dili. Kabalo ko nga niagi na mo ani nga feeling. Wala lang yun mo nagkadayon sa inyohang mga gihigugma kay kailangan ninyo makalingkawas sa kapobrehon ninyo sa unang panahon. I can be in love and successful at the same time, right? Kaysa sa inyo nga pinugos nga love, love na lang kay naamay kwarta. At the end, dili day mo magdugay. Manggi-divorce ra kay dili genuine inyohang love sa usag-usa. Sakit no? Ingon ana kasakit ang ma-feel sa tao nga inyong giinsulto. Pero syempre wala na ko na gisulti sa ila. Nagpabungol-bungol ra ko. I respect them. Usa pa, liwat ko sa ilhang pagka-fighter. Basin, di pa siguro ko maka-confess karon kung giingon ni nako nila. Kung ako lang yun ang makapili sa estado sa akong kinabuhi, nganong pilion dyan ni nako nga life? Kwartahan o roy, pero ang tinuod nga kalipay, dili mapalit. Suko ko. Anyways, going back to Carpio, my baby loves, nako i-share nga moment guys. Diba I told you na I love horror movies? Nay usa ka higayon nga mansari na mo, ni sugot or in other words, napugos na ako si Carpio nga ako'y mogasto sa mong date. Mainsulto man dyan na siya, gamay iyahang pananaw siyang kagalingon, pero buhaton na ako tanan to make him feel better. Motokar na po akong pagka-rapper. Sa moto, nag-date me sa SM City Cebu. Tanaw mig horror o niya paki o wow ra kayo ang buing. Ang ako nasigi na og katawa o niya siya every time nga mo appear ang momo, kayo mo syagit na siya. Just imagine siya ray usa mo syagit sa tanan tao og bata sa sini nga hapsay kayo og paglingkod. Moana na siya nga kayasa. Ayaw garabay. Nasimulikod, nasimulikod. Ay kabugo. Mama. Babe, manguli na lagi ta ba? Sabay gunit siya ang duha kamot sa kumbukton. Aka ni si Don Carpio, makahubo man sa tagkalit nimo. Og hapit may pag-ausa sa guard. Unsay gusto ninyo nga rintahan ako na yung tibok sinihan para dili sila masabahan na mo? Unya, gilantan siya pagkaugma. Napoy times na kung mangaon may sa fast food chains or restaurants, kay grabe makatutok ang mga tao na mo. Og na ay mga service crew nga hilasong dako, mo request regani og service water or bill si Carpio Labs, kay dili nila tagdon. Or kanang sa mall nga mamalit may sanina, pangutanon ko perme sa mga sales boy or sales lady kung boy-boy ba nako or driver ba daw nako si Carpio. Perme ko hapit makita og away, pero kisa na lang nako sa lips si Carpio. Wanay daghang istorya o niya mudungo na lang dayo na sila. Bitaw ko ng almost perfect na mong relasyon, taghan mig moments nga nagian. Hangtod sa December 12, 2012, ingon sila nga mag-end daw ang world. Pero ang amoa ramandi ay relasyon ang hapit mag-end. Si Ken manjod.
Anyways, nagpabook og plane tickets na mo ni Carpio for December 25, 2012. Kay I want him to meet my family. Surprise na nako para sa iya ha, para wala na'y daghang drama og lalis ba, og dili siya maka-refuse. Anyways, going back to Ken, iya kong gi-blackmail sa kong papa. He personally wrote a letter to him, telling him nga sige daw migbinuang ni Carpio sa Cebu. That he caught us doing drugs, smoking, kissing in public. Nga wa na daw ko nagtarong giskwela. Nga wala na daw ko ikaon kay ako ang nagbuhi sa pamilya ni Carpio. And even worse, nga magsige daw mi og adto sa lodge. He told my dad in details asang lugar, unsang oras, along with photos of me and Carpio, which appears to be coincidental, not intentional, or na timingan ra. Ken is so freaking weird. Lami labayan og tubol. Bito, he sent it directly to my papa. Akong papa. Yes, akong papa nga governor for 6 years. Akong papa nga wala na idagang istorya or pangutana. Nga dili mangita og proof. Akong papa nga niagi na sa tanang kabuang sa kinabuhi. Times 1,000 sa nagian ni Carpio. Kana laging gipanganak nga kortahan. So abi niyag ako na ang tirahon sa karma nga para unta sa iya. Akong papa nga musulong sa gubot kay siya mismo ang muhusay nga murag lupon sa barangay. Akong papa nga murag naanay napatay or gipapatay but won the case filed against him. What more kung makunauna siyag di mao or makadawat siyag ingon ato nga letter about sa ako. He read the freaking letter on December 23. Wa ko ni uli sa Mindanao kay magdungan bi ami ni Baby Loves Carpio. Kung uso lang dyan ang cellphone sa among mga katabang sa balay ato, dili siguro mahitabo ang dili na ko gusto mahitabo. Na-warningan unta ko nila. Naplano na unta na ko ang akong angeng buhaton or nasulti ang dapat isulti. Pero useless raman po siguro. Because no matter where I hide, bisan sa kuweba pa na, makatuod dyan akong papa kung asa ko. Basta ana ang adlaw, I knew that something was wrong kay nitawag si Papa nga gimingaw na daw siya nako. Dili normal si Papa kung ingon ana man gani. Last siya nga niingon o gimingaw siya nako kay iya kong giapas sa balay sa kong classmate nga nagtanaw ra gani mig high school musical ato ha. So I think buhato na pud niya nga apason ko. Nanajud ko in a sense nga dili maayo ato. As in nanawag na ako mga auntie og uncle from abroad. As in pasneya na jud. Wa nako nagduduha akong gibira si Carpio silang balay. Niadto ko sa tindahan o nagpalit og ilim nun. Gisulod din ako sa bag. Niadto din mig lodging house. Wala pa'y uso ang Sogo Hotel ato. Pagabot sa kwarto, ana si Carpio og naunsa man ka? Didto nako naghilak. Grabe niyang comfort nako. Pero naghubo nako. Naka-underwear ko sa yahang atubangan. Carpio, please mapdusa ko. Let's make love. Put a baby in me. Please, Carpio, while we still have time. I want you to have sex with me. Di ko musugot nga magbuwag ta. Di ko musugot nga kuhaon ko nila sa imo. Please, Carpio, at least kung naatay liwat, dili na sila makakontra sa ato. Let's prove them nga maglast atong relasyon. So please, make me pregnant. O diba, desperada moves lang. Guess what? Gahe dyan ni si Carpio. Ginan ko niyag, dili manimao ang way para i-prove si laha atong gugma tamtam. Ang pag-rebuild eh, dili mao ang solusyon kay makasamot sa atong sitwasyon. Just think of what will happen to your family and mine kung ingon ana man gani ang mahitabo. Do you think undangan ko si mong papa? Ikaw man ang nakaila si mong papa, Tam. Huna-huna asa ay mong gusto mahitabo. Tam, ayaw lang og buhi. Kay dili puti ka buhian. Feeling virgin og feeling dili fuckboy po ni si Carpio da. Niduol na ang grasya sa imo, besh. Walay dili-dili sa kuwa. Bitaw guys, nakainom na ko ato. Wala starong pangutok. Pero kay igat manjud ko guys, ang gihubog na ko si Carpio. Pretending that I agreed to his statement nga dili sa namo buhaton ang dapat buhaton sa mga taong kasal na. Bitaw as in gihubog jud nako siya
until nigawas iyahang pagkalalaki. Nigawas iyahang mga nakatunan sa hentai. Lipay kay ko ato nga moment kay maayo kay si Carpio. Feel na ko mabuntis na ko. He keeps on moaning my name. Tam, I love you. Dili na nako isulti kung giunsa na mo kay base na amoy buhaton nga dili maayo sa kong confession. Bitaw, mga bata, kana mga bata ang atarong padiha, way labo to mga vigao na daan, ayaw taon mong sundog na ko. Ayaw i-give up ang bandera kay biyaan na regihapon mo sa lalaking hatagan ninyo. Pakasal sa mo ha? Pugni jud in taon. Hikti, tahia, kadinahi o kandaduhi. Sa mo to, I slept on his chest. Nahapunan mig uli, gutom na kayo. I wanna eat fungko-fungko. Pero nagbarog-barog rami na nga o nag-shomay niya na nga to dayon og SRP. Kanang sa seawall bitaw nga daghag mga alotch-alotch o mga kot-kot karon. Bahalag baho o gok-ok pero did to me nagtanaw sa dagat. Did to me nagabay-akbay December 24, 2012. Mingaw kay Dispera sa Pasko. I kissed him and hugged him. A babe, I love you kayo. Ikaw ra. Kitarang duha. Dili ko mo buhi. Ayaw po taon ko buhi eh ha. Babe, no matter what ha. He wiped my tears and just smiled. Until hapit na mo gabi eh, ana din siya na muuli na siya kay wala pamilis. This time wala ko niya gihatod kay Paulio na daw siya sa iyahang mudra. Char, feeling virgin na pod. So nisigot ra pod ko. Pag-abot na ko sa building sa kong gipuy-an guys, lahi naman jud. Nay mga sakyanan og lahi man og tinan-awan ang guards sa kuha. Kanabitaw makatanaw na ako kay murag nakakita og baboy nga elitsyon. Pero wala ra ko nagpadala sa kong panagna. Nagpadayon na ako og saka sa apartment. Unya bugsh, deja vu. Naglingkod akong pinalanggang amahan og naanyang lima kataw-tawo og upat sa mong yaya nga nagdala sa kong mga gamit. Ang plane tickets na mo ni Carpio yahang kigisi sa kong tubangan. Namugnaw ko gikan sa kong kaspa padulong kubal, dapit sa kuko o nga kong tiil, tili kalihok. Kada ganun ko paingon ilang Carpio, para masulti na ko tanan sa yaha, para masultian na ko siya nga dili kumubuhi, o okay, will fight for our love, kay kabalo ko nga wanay pag-asa kumulayas minduha. Wanay pag-asa nga magkita paminduha otro. But it's too late. My dad is already dragging me to the van paingon sa airport without asking for my explanation. Hilom ra kayo si Papa, ang dakilang kontrabida sa mong istorya. Ay, pangalawa di ay kay si Kenman ang primera kontrabida. Sa moto akong gi-ask si Papa kung makahapit pa mi sa balay ni Carpio, batwa gihapon, sin zone ra ko niya. Lamay bitaw kayo abrihan ang pultahan niya mo ambak hangtod sa magligid-ligid ko. Nga naman pa, okay pa baya ka sa mong relasyon? Unsa akong nabuhat? Unsa akong sayop? I strive to become a perfect daughter. Nga no, patya na lang ko ninyo. Og pinasyagit dayon og Carpio sa bintana sa van niya ang mga tao ang nagtambay sa gawas kay natingala. Hangtod sa nakaabot namin sa Mindanao, my mom and two siblings immediately hugged me. I texted Carpio but gikuha nila akong cellphone, gikuha nila akong computer. I can't even use my own car para makapagawas ko sa akong gibati dito sa akong kaugalingong balay. Mura ko pinariso. Wa ko'y tingo guys sa akong pamilya. Mura na ko gamat yun nun. Mura nila gikuha ang peace sa akong kinabuhi. Nagtarong manta ko. Nahigugma raman ko, pero why do they act like some kind of murderer is after me or like I am dying of cancer? Everybody was worried but happy kay okay ra daw ko. Okay sa inyo mga lubot. They celebrated Christmas at home and I was in my room the entire night. Crying to the point nga wala na'y luha nga mugawas. Nga nangugat na lang akong mata o ginilak. Bitao, I was an emotionally drained teenager with suicidal thoughts. Kanang pwedeng maglaslas gamit ang hairpin or maghiko gamit ang akong stocking. December 25, 2012, 12 noon, Manila time. Me and the whole family flew to Pittsburgh, USA kay magbakasyon daw para malipay ko. I'm still silent.
waiting ogay sa ila ogway tarong kaon. My dad and siblings went back to the Philippines after 2 weeks. Wala man na kunila gi-istorya about namo ni Carpio. Pero si mama kay nagpabilin. And what turned out to be a vacation was a planned future para sa kuwa. Si mama nag-request og 1 year nga leave from her job para ubanan ko sa Amerika aron magpadayon sa dentistry na ako nga course. It was good. Medyo nibalik na ang old me. Pero si Carpio ra gihapon. Waka to siya kapuyi nga sige ra man siya dagan sa kong nahuna. Bitaw, a year had passed. Mama left me and flew back home. I was there for another 6 months although na ako'y enough nga kwarta. But I work my ass off para naa lang ko'y kwarta pang balik og Philippines. Balikan na ako si Carpio may honey bunch. 2 years had passed since gidala ko nila diri sa land of the white. Hapit na ko mag-graduate pero mo proceed na pud ko another 2 years of study. Bitaw 2 years guys, 2 years nga wajud ko ni buhi ni Carpio. I tried reaching out to him through Facebook but he blocked me. A month after me nag-make love, kay wa man ko gidugo jud. Dako kay kog ngisi as in sangko sa agtang nakong nanobra ang unod. I was thinking yes, kung mamapdos ko og si Carpio ang amahan, basin ibalik na ko nila sa Philippines para ikasal min duha. Stupid, right? Pero kung ikaw ang nasa kong sitwasyon, what would you do? Bitaw, no thanks. Di ko ganahan makabalo si mong answer. Bitaw mo to, nidiritso ko adto og pharmacy pero pasikreto ra syempre. Nagpalit kog pregnancy test. Tulo ka buok para panigurado niya diritso ko sa CR sa pharmacy. Dito ni sa Amerika ha. I tested one but I failed to see 2 lines. Tried the second time and it's still freaking negative. What the heck? Tried thrice and guess what? Still negative. Namalikas ko sa CR as in binisaya nga pamalikas until gituktok ko sa usa ka Amerikano. Nangutan na og okay ra ba daw ko? Nahadlok mo ba si nag-orasyon na ko sa niyang CR? Bitaw, I tried chatting his friends but they are not active since 2011. Tried chatting his siblings but y8.com og y3.com ramay nahibawan ato mga bataa. Tried chatting his aunts and uncles pero even them are clueless about Carpio. Wana sila'y balita niya. Promise, gitry na ko tanan, kulang na lang mga ikogtabang sa FBI sa USA. Tagang nunguyab na ko sa Amerika, mga AFAM, Power Rangers, pero di jud ko kay Dakora sa Lagnoch. Bitaw, solid Carpio lover gihapon ko. 2 years ang ilabay, 2 years ko nga naggunit kang Carpio. 2 years may seem long but para sa kuwa kaya na ko maghuwat o pila ka years basta pahibawa lang ko nga wa pa ka ni buhi. Although I was gonna keep it a secret from my parents pero nananghid ko nila nga muadto og Cebu because of my studies. Naalang daw mga paperworks nga atimanon pero si Carpio jud to akong tuyo. Kumpiyansa raman pod ako mga parents without asking the W questions. Why? Where? When? Wala lagi ko nila pungi. How come? Ngano ka? Bakit kaya? My parents who dragged me out of that city seem to not care about me going back to that same place again? Weird. Bitaw man siguro may nagbuwag ni Carpio, no? So kami pa man siguro. Bitaw guys, kanaabi na ko gato nga adlaw ra ang sakit para sa kuwa katong December 24, 2012, mga 7 p.m. nga gikuha ko ni Papa. Napamanday guys. I went to their old house. Wala sila nagpuyo dito kay gitukura na og building. So I asked Carpio's common friends and we rode a jeep. Paingon silang Carpio. Ilar akong gihatod. Nagtindog ko sa gawas sa balay nila. Arang-arang na silag kahimtang guys. Concrete ilang balay nga wala panahuman. Naay babae sa gawas. Buntis. Naglingkod sa monoblock. Nagpaypay siya ang kaugalingon. No, this can't be. Don't tell me. Akong heart ato guys, katagakon. Kaya akong Policarpio, nigawas sa portahan, naputol akong drama kajot kay Ahaka. Napurma naman siya Coco Martinoy.
mura na siya gi Leonardo di Policarpio. Bitaw kaya sa sabuingoy, Carpio rape me. Pero ni dool man siya sa babae, niya nagkuha og monoblock chair, niya nitapad og nagunit sa iyang tiyan, niya pinasmile nga murag proud kayo. Nabasa na ko sa iyong nuhuna, Carpio be like, gihaguan ko ni. Pero namatay, namatay akong heart kadyot mga 5 seconds. Why? Tadhana? Why are you playing with my life? Akong luha, perting agas kusog kayo. Nisabay dayo ng sipon. Pwede mamatay na lang. Wag yun sila kabantay nako likod sa kamunggay nga nagkalingaw naghingos-hingos akong sipon. Until nigawas dayo niyang manghod. Nakakita anako. Nisyagit og, Tam! Naa si Tam. Nitudlo og nidagan paingon sa ako. Pero namugnaw na pud akong tiil. Og di ko kalihok, pero nakalihok radyod ko guys. Akong nabuhian ang pasalubong ako untang ipersonal nga paghatag sa iyang family. Akong heart natagak pud og apil pagbuhi nako, pero gipunit rapod nako. Nidagan ko nga nagilak. Gigukod ko sa iyang manghod. Gigukod ko ni Carpio. Gigukod ko gapil sa ilang iro. Gigukod ko gapil sa ilang iro. Nisakay kog jeep nga wako kabalo asa ko paingon. Wako yilabot og nilingi tanang tao nako. Sikmahan tamog si Ponron. Nituktok og kusog sa wiranan sa kamot. Wa kadungog ang driver so gigamit nako akong duha ka kamot pang dukdok sa kahoy nga siling sa jeep. Lugar lang ya. Naunsa man kaya, di ko nimo panaugon. Sakit na kaayo ya. Og pinaginhawa nga loom. Nidiretso din kong naog sa jeep. Wako sinselyo so gibayad na ako kong 100 nga nabasa sa sipon. Wanay pangayo ay sukli. Sayang guys, dili akong plete. Sayang akong paghuwat. Lord, tabang akong heart mura gitusok-tusok. Mura kog buang nga nagpakilid sa dan nga ngit-ngit nga nagsyagit-syagit og Carpio, nga numan, while gakumot sa kong dughan. Bisan wala pag idughan kay duha ka buhok ang likod. Bitaw, dili ma-explain ang physical nga sakit nga mura gisumbag-sumbag akong heart. Nakaingon na lang ang mga tao og naakoy pagkagamay. I don't know. I felt like I was cheated on. 2 years ko nga naguwat nimo. Nag-antos para nimo. Niasa nimo. Natong duha. Nagdahom nga naapa ko'y balikan. 2 years nga buntag udto hapon gabi'i, tunga sa gabi'i o kadlawon nga ikaw ra akong giunahuna. Sakit kayo mo sacrifice para sa tao nga wala na'y labot nimo. Bugo. Kay nga no. Gisugo day ka nga maghuwat ha? Pero Carpio, kadali ranimo ni Buhioy. Carpio, uwagan kang dako. Nakunuhon na ako ba? Ang plano nako sa una nga magpamapdos kang Carpio para wala na'y makakontra sa mong duha, kini backfire ligis ako. Ang babae ang buros karon so wala ano ko'y mabuhat about it. They made love or Carpio? Basin giplano ni Nimo Tanan para mo give up nako. No, ayaw paghuna-hunaan na Tam. Mas nakailaman ka ni Carpio. Love lang yun siguro niya ang babae kaysa Nimo nga gibuhian man yun ka og adto siya ni Kupot siya. Pero si Carpio raman yun akong tuyo sa Cebu. Pero ingon ato pa akong maabtan. Carpio, ingon ka way buhi ay. Pero ikaw raman ang niuna og buhi. Unsa kong sayo? Unsa ang akong nabuhat? Unsa ba? Dili na lang di ay ko deserving malipay? Unsay akong nabuhat nganong nahitabo ni? Nanghagis ko sa hotel, sa room nako. Best Actress Award inyong lola. As in guys, nang lupad ang dili angay mga lupad. Gipanawag ang tanang santos o dili santos sa kalibutan. Nagatubang ko sa samin nga naghilak, pero bati man kog dagway so nihigda ako naghilak. Di ko mahimutang, nang hilamos ko o niya naghilak na pod. Naay na nuktok, basin si Carpio to, niya moingon nga ilahar atong silingan na buros, o niya nilaagra silang balay.
Nangita jugog chance pero pag abre suportahan. Room service, ma'am. Mauto nga ni uli na lang kog Mindanao oy. Dinibalik na pudayan ko sa USA. Nganong sa USA man jud paingon no? Bitaw, nagtarong na lang ko sa kong kinabuhi. Wala may closure, wala tanan. Si Carpio happy na siyag life. Nibuhi naman to, ni give up naman siya. Ako pod, happy na lang. Di ko magsinamok pero di jud mawala among memories. Ang only handumana na ako niya kay katong butilya sa water nga gisudlan niya letters para sa ako og lyrics sa rap. Gisulod man to nako sa showbox, so my dad thought it was my shoes. So mao wala niya gidispatsar along with the other things og picture namo ni Carpio. Guys, makaingon man ko nga giwadaan kog kalipay sa kong kinikanan pero basin pod, decision to sa Ginoo. Sakit kayo guys pero nawala na ang kasakit. Siguro puppy love rato sa. Nabasahan biya na ako ang letter nga gisend ni Ken kay Papa atong December 23, 2012. As in kalami na lang gud nimo ipagaling sa merkado o niya ihimon og lumpia o ipakaon sa imong pamilya. Lami kay kahiktan niya ipakremate nga buhi niya imong abo kay isagol sa kapi nga imnon sa imong mama o papa or sa gatas nga didion sa imuhang mga manghot. Ken, aha kang dako. Guys, kung naaganay dentista nga Ken ang pangalan dara Cebu, palihog kog ingon og pakyo. Bitaw, Ken is not his real name. So a few years had passed, and here I am, about to be married to another Chinese dude. But I love him, oy. Although dili pareha sa love na ako kang Carpio, who was once my everything. Pero I love him very much. Wako na pugos ha? Abi kay na ako'y lahi nga Chinese. Chinese na lang po dayon ang minyuan. Bitaw, I just met my fiancé when I was an intern in Macau and I am living in Macau now to take care of our family business. But I think I'll go back there in the Philippines kay lahi rajudira. Magtukod ko klinik o akong pangalanan o F.U. Ken. Lahay po niyang story sa ako mabana guys. Igat bi ako. He knows about my past and he still loves me for it. So girls or guys, choose a person. Gi-emphasize yun ako nga person kay dili rani between girl to guy nga relationship. Love knows no gender. So choose a person who will accept you. Not you who wears makeup or trendy clothes. Not the you who acts cute in order to look cute. In short, not the pretentious side of you, but the real you. Choose the person who will love your flaws as much as you hate them. Choose the person who will accept your past. Ang tao nga dili magmatter kung virgin pa baka or dili, kung pobre or dato ba imong family, or kung graduate ba ka o college or wala ka makatungtong bisan grade 1. That's how mature love works. It's just purely the two of you who feels the same way for each other. Choose that person og ayaw buhi because ingon ana akong soon to be husband. Thank you for giving him to me, God. Thank you sa akong parents who were God's instruments maong nahimong possible ang tanan. Readers, listeners, wa mo'y rights mang blame sa akong parents kay bisan ako? Wala na. Nagbasol man jud ko sa una pero karon di na. Wala na ko nagbasol sa nahitabo or sa nabuhat nila nga sayop that turned out as a blessing in disguise. Akong kasakit, nabayloan og kalipay. Pero kung ako mahimong ginikanan pohon, I would never repeat my parents' mistakes. Oo, magunahon ako sa future sa akong mga anak. Char, kugihan kay nga mga anak. Bitaw, I will never deprive them of their happiness. Tag sa tag mga life. What if buhaton nako ang the same nga gibuhat sa akong parents, no? Munsa ka akong anak? Magpakamatay? Magrebelde? Or mas successful lagi pero wapod nalipay? Sortihan lang siguro ko sa akong fiancé ron. Kay he removed all my aligot-got in life. Pero naabi ako'y theory guys.
Pareha biya mi ka-bride sa kong parents. I think my dad bribed or helped Carpio's family or gibayaran ba para di na ko samukon. Ana biya na ang mga kwartahan ko no? Sa kwarta ra ipalihok tanan. And I think he brainwashed Carpio. I think Carpio tried his best nga makontak ko but he just can't kay na sila gisabutan ni Papa. Nga pag di siya mutuman kay na ay mahitabo nga di mayo. Carpio loves his family as much as he loves me so he will do anything para sa ilang og akong kaayuhan. Maong iya ha kong gibuhian. Kay kung wala pa'y nagpugong ni Carpio, kami pauntaron. Sakto ni nga theory. Bitaw, I respect his decision and there is no need for me to hear his side anymore. I am mature enough to accept what had transpired sa okay ra. Napasaylo na nako akong family kay nagbinuutan naman pud si Papa. Salamat Mama ug Papa, bisan unsao na ko pagsuko-suko ninyo, it won't change the fact nga parents to mo. At least wa ako ninyo pasagday. Giwad-an lang og happiness. Bitaw, lipay naman ko. Kontento nako. So kada to wala nako kabalita ni Carpio. But somebody just told me recently that he's a trainer at a call center company in Singapore. Thank God kay nag-level up na ka o magamit na nimo imong pagka-bright. Bitaw, salamat Carpio. Kung magka-istorya man ganita about what happened, I will accept it maturely. At least walay namatay sa atong story. Akong heart ra. Charot. Bitaw, I hope you will be a good father to your kids and padayon lang og love sa imong family. Unta mabasahan ni mo nga confession. Makarecognize ka nga ato ning story para makakonfess podcast sa imong side or point of view or magpetition ko nga kung mama, papa o mga yaya mo confess ani nga page ang mga witness sa kong love story sa una. Bitaw, just kidding. Happy na ko ex, baby love Scorpio. I'm engaged and I love the man I am about to marry. Moro to kong story guys. Bitaw, if you ever wonder nga wala ko'y friends or barkada nga moments nga gimension ani confession, it's because I am antisocial. Mas malipay kog ako rosa. Dili sa paghinambog ha, pero nitagam naman jud ko sa una nga once makabalo ang akong friends sa estado sa akong kinabuhi, kay mag-take advantage sila like ila kong palibrihon every lag. Murag bangko ilang pananaw nako. Mato silag balay without paying respect to my parents. Himoon ko nila personal driver using my own car. Nako permi nila but them, bot-bot na lang yun. When I'm up, my friends know me but when I'm down, I know who my real friends are. Bitaw unta na may ma-learn, nonsense ra ba? Cliche much? Or common ra kayo nga stories ha? Buhatin yung movie B? Bitaw joke. Again, nagbasa-basa ra ko sa inyong comments from part 1 to part 4. Wala na wala kong comment, share o like sa iyong buhi nga confession kung naakailahing investigador, ma-figure out ra siguro ninyo kung kinsa ko sa mga nag-comment kung makita mog chinita sa mag-share o like sa iyong comments sa replies. Ako na, charot. Bitaw, bye guys! Ayo-ayo mo. Lots of love, Tamansa.